Sayo sa buntag kagahapon Enero 15, midagsang na ang mga tao nga deboto ni Senior Santo Niño sa simbahan sa Barangay Bula, General Santos City aron magsaulog sa ika-46 nga kapistahan ni Senior Santo Niño. Human sa misa, gigawas na sa simbahan ang imahe ug dayon gisakay sa amphibian ug gitransfer sa barkong panagatan nga iya sa sal fishing ug giprosesyon sa Sarangani Bay. Sa dagat, makita ang klase-klaseng panagatan nga nagsilbing icon sa Gensan. Gagmay ug dagko nga barko nga gibutangan og banting ug dekorasyon ang misalmot sa prosesyon. Girombo nila ang Fishport Complex nga mao'y ilang direksyon diin gibalhin na sab og laing barko ang imahe. Gikan sa Fishport Complex, gisakay na sab og laing barko ang Santo Niño ug giprosesyon padulong sa simbahan sa Bula. Sa kalsada, adunay ng itsa og panyo aron ipahid sa imahe ug naa say mga bulak nga gihimong adorno ang giilugan sa mga tao. Ang prosesyon sa Santo Niño sa Sarangani Bay matag tuig nagsilbing pasalamat sa maayong abot ug grasya nga gihatag sa kahitasan. Ang Gensan na ila nga usa sa producer sa isdang tuna sa Pilipinas ug gina-export sa laing nasod.